Ma, saman. tagaan kong ninong 1,000. Sus, kagamay gipa 5 mil on tani mo. Dako na po ka ng 5 mil, ma. Oy, dako na may kini, oh. Dako nga tong bata pa ka nakasala man to sa imo ha. What? Pagpugos niya nimo sa simbahan, hagbong ka niya. Mao nang tislat kina imong ilong kay pagkahagbong nimo naguna imong naong. Sure, ma, oy. Mao po nang mokalitra kag kirig-kirig kay naapektuhan na imong utok. Ang utok napektuhan po. Tanawa. Di ka matingala na sa tanang bata dre, ikaw ra may ning ana. Tarong ma. Tanawa. Isa kalibo ra pud imong gipangayo. Bunga pa po na anak ko. Guys, ayaw gyud magtuon ang ingon nila nga basta kompleto ka di kadakpon. Ako, na ako lisensya. Na-rehistro akong motor. Nag-helmet pa rin ko, nagsapatos, nagkasunes. Dakpa gano'n ko. Pag-ilom dia. Kinsay dili dakpon nga nangawat makagmanok. Ato na imong gikan ng manok. Hoy, dito ha gani. Ikawag kawatan niyo po kag manok ha. Ano ba? Class, akong nabunutan dahil no, kay gwapo, dayon, bright, si Rickmar. Ano yun? Si ma'am nakabunot niya. Hindi Hindi ka yung regalo ba? Lagay ikaw, lagay akong nabunutan. Grabe ka swerte. Ako, ani Rickmar ah. Hala, yabi sa motor. Ala, grabe, regalo si ma'am. Motor, may Rickmar oy. Alam mo ng motora. O, mauna Rickmar. Yahaya kayo eh. Masalamat kayo mong gusto ko ba yung magkamotor? Mauna ako regalo na magibutan mo kay kang bata. Riba na nako. Sige, drive na. Pasaki ako, bye. Nga naman yung anak ni Modre Mat. Ambot lang anak niya, gadamgo siguro na siya, gadrive og motor. Di ba Christmas party man nila karon? Wala ko papapila ay, kaya ko kay kamoton. Mauling natulog ra ni dire. Ganina ra man na siya na to. Kung sa kay damgo na niya. Maning action magbakin. Nakatagbo siguro ng LTO siyang damgo. Bay, pang pusilong na ra ba taron? Ang pusilong taron? Okay, wala naman tayo pulos. So, ano to ni? Ayaw ka bala ka, bay, kinako igod-agod imuhan Saan niyo. Kumkuma lang na dita, matutlag pusilong na. Nakay mo. Naku, ako adri tagsata. Inig pusilong na ganita, magpatay-patay ra ka ha. Sige. Basta magpatay-patay lang ka. Hala na sila. Wala na. Pampusilo na tamo. Boss, ako yung pusilo na, boss. Kura. Patay na. O, ikaw pusilo lang nakahilo. Ambi, boss, be. Wala na may bala, boss. Kabuang, wala na may bala? Wala na, boss, oy. Pag walag, sundang dito ka. Gulgulo na itong leo ka na. Wala na gulo. Wala na may bala. Saan ka na mo pagpatay? Masila pa yung bala diya, boss. Napag may bala diha? Wala na may bala, boss, oy. Wala na tawa yung bulsa. Masila pa may bala. Pusila lang ko eh. Asa man, wala na may bala diha? Na, wala na gid, boss, oy. Walang pagpalit na lang mo. Wala, gisugo ka, boss. Sugoon ko ni mo? Ako na palit. Hilom diha, di pa lang ka mabalik. Pusila lang ko ninyo eh. Tarong mo din. Wala na kong sundang, boss. Anak ko kaila pulis. Manawag ta. Mangayo tagbala. Alam mo, tawag hinuog pulis, boss. Tawag ka pulis? Amin na sundang, may. Plastar ka, plastar. Plastar ang ulo. Nagpatugtog raman yung isa. Unsa? Patay-patay raman eh. Pag-jor di ay. Pag-hilom, Oo, tingog. Nagpagtulog na giniyo. Wala din na madotli, Kami boss. dua gulgulan. Gulgulon mo daron. Sige, okay na. Duhan. Namong, may bataan. Gilam dia kita dua. Sa spaghetti, kinsa. Ma'am, ako'y dala spaghetti, ma'am. Sige, kinsa sa macaroni. Ma'am, ako sa macaroni. Sige. Ma'am, ako ma'am, kay Bihon. Bihon, imo ha. Ma'am, ako ma'am. Unsa man ka? Ako sa dalan ako. Hala, buli pa rin na siya. Gani, eskwela pa man. Bilib ko ni bata may eskwela mangyapon bisan sa 60 ray grado. Litson na lang imo ha, Rickmar, litson. Sak ma? Litson imo ha. Litson? Para himo na kung 75 imong grado. Mako mangitag baboy. Ay, problema na nimo. Unsa na yung mga hayop imong ipang buhi sa iyong balay? Sigbin. Nakabuang dili man na pwede. Mura ra man po nagbaboy og lami, ma'am. Paghilom, oy. Ay na lang litson Rickmar kay basin sigben imong dalon dire Christmas tree na lang mo ha. Wala Christmas tree. Pangitag ka dito sa likod ka putla din dala dire kay wala tay Christmas tree. Sige. Then ako ra magbutang og Christmas lights. Siyempre ikaw magbutang. Naisundang dito sa likod ka. Sige. Hala nga naman na siya. Hoy Rickmar nga naman ka. Mura man na siya nabuyagan, ma'am. Kasi nabuyagan hoy, Rickmar. Nga naman na siya. Hoy pagtawag mo pare, mura man siya gisaniban. Hoy Rickmar nga naman ka ay. Ma'am. Gisubay na ako sa likod. Balite man na yung giputol. Ay, kaway ayo, gining bata Mads, nara ba injik sa iro og mamad? Wala man may iro, Mads. Ay, unsa man din natuog diri sa bangko? Ay, ako man ang anak. Ay, imo rin ang anak. Mura mong nag-iro. Ako ang anak, oy. Palangga kay nimo ni Mads, no? Ay, palangga ka ayo, oy. Lagi klaro man. Mads, na ako isulti nimo ba? Unsa man, Mads? Na ako'y kaila, grabe ka kwartaan. Kunya, Mads, ang mata man gud siyang anak kinadaot. Pakita ako na ko sa mata si mong anak. Pag sige, Mads, lantawa lang natuog naman po na. Halalindot og mata imong anak, Mads. Puti kayo. Nga unsa man naade anak, Mads? Og ibaligya nimo ni iyang mata atong kaila nako. Tagaan ka 500,000. Hala ka no? Unyag duha, Mads, 1 million. Ay, atong lugito ng mata ni Mads. Sige, hala na ka mata man. Hala, nipita ka. Hala, ang ginsa ka ni. Nadaghan nagkwarta, oy. Hala, ibalik yun ako sa tag-iya kaya hapit na bang Pasko. Dapat biya magbinutan na biya. Ilang taon na ako basin na ID. Basta na ni ID, ibalik na kong sa tag-iya ni. Kaya mailhan naman nato sa tag-iya. Wala yung ID. Wala din yung tag-iya ba?
Kasi gihatag ning Lord. Ako ani Lord. Hanggang ako agad ni ba? Kay hapit na biya ang Pasko. Pinaskuhan ni. Salamat Lord. Bay, gabi, gitagaan kong regalo ni Santa. Lagi gitagaan lagi ko. Hala, ako pod, gitagaan po ko. Gabi, ipod gihatag. Ikaw pod? Oh. Naamang mo na ilistahan si Santa sa iyang tagaan. Yo, yun yung duho. Yahay mo lang. Kung saan may gibuhat nga para malista mga Santa? Dapat magbinutan ka dyan kung naay nang ginahanglan og tabang, tabangan ni mo, yung mga hatag pug ka. Masa na gibuhat na ako. Hoy, Rikmar, naapil ka sa lista. Abi ko si Mama. Ah, Katagaan ko regalo Santa yung gabi eh. si regalo, pasagkarag magyawi ang baba ni mo. Anak ka abi ko sa lista. Lista sa mga adik-adik. Ay kabuhang mo kula puta naman. Yung anong naman yung pangan nito. Kulong sa mo nagkisabay ng lista na. Abot lang. Hala na, na yung mga pules. Hoy, mga Rikmar, gugdan ninyo, ning dagan. Hoy! Buang ka ha? Kipo sila naman itong kauban boss. Abno kayo, gikabuangan ko. Yung sali ka boss. Mao pagay pagmata na ko, giingnan ko, mura na kong naugunggoy. Ay kabuang pa rin yung bataan eh. Abno ng bataan. Hindi gaon mo ni bataagod. Yaga-yagaon gyud. Di ba naangay kabuangan ng bagong mata? Gani mo pagmata na ko. Sabi kasabihan na na. Gani, magbiro ka sa lasing, wag lang sa bagong gising. Ali mao boss. Ano mao unsa dito? Magbiro ka sa lasing, wag lang sa matsing. Ay, labaw pa rin kang